Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Akong timbaya usab sa atong mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis. Ingon usab sa atong mga religious sisters and brothers. Hinauton ta nga kitang tanan anaa sa mayong panglawas aron makapadayon kita sa pagsabwag sa pulong sa Dios. Niadtong pitsa 17 maong piyesta sa Labo. Salamat kaayo sa mga parokyano sa Labo o ginguman usab kang Father Timmy Ruben. Kagahapon Domingo mao ang piyesta dinha sa Santa Maria sa parokya ni Santo Niño dinha sa Tangub City. Busa salamat ni Father Edgar Canama o ginguman usab salamat sa presensya sa LGU. O karong adlaw mausab ang magsugod usab ang among CBCP, ang meeting sa mga kahugpungan sa kaobispuhan sa Pilipinas. Magsugod kini hangtod sa karong adlaw 19 unya matapos kini sa pitsa 26. Pero maningkamot ako pauli sa pitsa 26 kay inig pitsa 27 mauman ang opening ceremony sa ato nga ika-75 katuig isip lokal nga simbahan. Ang atong ebanghelyo karon adunay mga tawo nga miduol kang Hesus aron mangayo o katin-awan kay ilang magong nakita nga ang mga sumusunod ni Juan nga magbubunyag ug ang mga Pariseo naghimo og puasa. Busa sila nangutana nganuman nga ang mga sumusunod mga disipulo ni Juan nga magbubunyag ug ang mga Pariseo nagpuasa apan ang imo nga mga disipulo ang imong mga tinun-an wala man magpuasa. Nindot kay ang tubag ni Hesus. Ang tubag ni Hesus aduna man gitawag og kinibitawong kalambigitan sa taliabot nga pagkiguban kanat niya kanato didto sa langit. Mutong mingon siya magpuasa ba di ay ang dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhunon uban pa kanila. Ang kumbira sa kasal mao manggod ang imahe sa kalipay didto sa langit. O si Hesus mao ang pamanhunon samtang si Hesus nangita pa sa iyang katawhan nga iyang mamahimo niyang pangasawunon, mao nga wala pa dili pa sila maghimo sa puasa. Pero mingon siya, moabot ang panahon nga magpuasa gayod. Kay importante man kaayo ang puasa. O, atong klarohon si Hesus mao ang pamanhunon. Una sa tanan, ang bangkite sa kasal usa ka pagpakita nga unsay mahitabo didto sa langit. Nga didto sa langit gihatagan o ihemplo nga ang kumbira sa kasal mao ang kasaulugan didto sa langit. O mingon siya mao ang pamanhunon samtang dinhi pa siya sa yuta o nangita pa siya sa iyang pangasawunon nga diin mao kita nga mga katawhan dili usa magpuasa tungod kay nangita pa man siya sa iyang pangasawunon. Pero inig-abot unya sa panahon nga siya mulakaw mubiya na kuhaon na ang pamanhunon mauna ka na ang adlaw diin kita magpuasa. Takton pagkasulti kana bang dunay matinud-anon nga musunod kang Hesus, dunay mga pundok sa katawhan nga mila nga siya mao ang manunubos, mauna ka na ang panahon nga kita magpuasa. Busa, nindot kaayo ang sambingay nga gipakita ni Hesus. Wala siya moingon nga dautan ang magpuasa. Gani mingon man siya nga importante kaayo nga magpuasa. Pero samtang siya buhi pa in a physical sense at that time, samtang siya nakiguban pa sa katawhan, physically dili usa sila magpuasa. Pero kung siya kuhaon na tungod kay daghan na ang misunod og miila og mituo kang Hesus,
mao kana ang panahon nga maglimpyo ang tao pinaagi sa pagpuasa. Nindot biya ning magpuasa ta. Kay kung magpuasa galita, kining malimpyuhan man, dili lang ang ato nga kining ang atong lawas, ang ato pong kalag, doon na po'y paglimpyo sa kalag. Kay doon naman tay gihikawan na to ang atong kaugalingon, tungod kay gusto kita nga makaila unsa di ay ang mga pag-antos sa atong Ginoo ug sa atong paghikaw sa atong kaugalingon, kita nakiglambigit, nakiguban-uban sa mga pag-antos sa atong Ginoo ug pinaagi ni ana kita iyang panalanginan. Ug gihisgutan po dinhi ang bahin sa bag-ong bino o karaan nga bino. Pasabot nga ang karaan nga bino mao ang Old Testament o ang bag-o nga bino mao ang New Testament. Ningon dire walay mo gamit og bag-ong panapton aron itapak sa gisi sa daang biste. Naktud nga pagkasulti dili gyud magtapok, dili gyud magkasinabot, dili gyud magkasinabot ang karaan ug ang bag-o. Pero sa Biblia, ang Old Testament mao ang nangandam aron atong masabot ang bag-o nga testamento. Mao na nga, pero sa gihapon dili nato sabton ang bag-ong testamento nga kining bag-ong testamento nga kini kanang repetition lang sa Old Testament. Kay usahay gani ang New Testament mauman ang mupaklaro unsa ang kahulugan sa karaang testamento. Bag-ong bino, bag-o usab ang mudawat niini o bag-o usab ang interpretasyon, dili nga misalikway sa karaan nga bino, kundili hatagan og tukma nga kahulugan unsa gayod ang ipasabot sa mao nga basahon. Hinaut nga ato kining masabtan. Una sa tanan, ang puasa importante sa atong kinabuhi. Ikaduha nga naghisgot kini o kining bag-o nga bino o bag-o nga karaan nga bino. Ipasabot ang Old Testament o ang New Testament. O ang atong masabtan nga ang Old Testament mao ang pamaagi aron ato gayud nga masabtan ang kahulugan sa bag-ong testamento. Dina sa bag-ong testamento gipaklaro, gihatagan og kahulugan unsa ang gipasabot sa karaang testamento. Hinaut nga mao kini ang ato nga pamalandungan nining adlaw Lunes, ikaduhang semana sa ordinaryo nga kalendaryo sa simbahan. Ug gahisgot kini bahin sa puasa nga si Jesus wala mo hatag o kasuguan nga karon nga samtang naa pa siya physically magpuasa na, dili. Alang kang Jesus panahon nga siya kuhaon na, mao pa kana ang panahon nga ang iyang sumusunod magpuasa. Mo na nga kita miila nga si Jesus matuod nga Dios ug matuod nga tao. Sa diya nga siya namatay apan nabanhaw misaka sa langit, samtang kita nangandam para sa atong panaw padulong sa gingharian sa langit, kita muhimo sa puasa aron atong malimpyuhan ang atong kaugalingon. Igsuon, ang mayong balita nga mangpulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama si sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Akong pasalamat ha, niadtong Pizza 16 mao ang closing ceremony sa Festival of Lights dito sa Tangub City. Salamat kayo Mayor Ben Canama o Vice Mayor Tito Dicena, sa mga konsehalis, labi na gayud si Konsehal Roma. Salamat kayo kay ako siyang
gipangayuan og pasaylo kay wa magud ko makaadto mang misa sa ilang piyesta. Pero sige na kog tawag nga dili ko pwede pero di pud magkatakdo ang amo nga mga cellphone uban pa. Pero ako nangayo akong pasaylo. O niadtong pizza 17 mao ang piyesta sa Labo. Salamat kaayo sa mga parokyano sa Labo o ginguman usab kang Father Timmy Ruben. Kagahapon Domingo mao ang piyesta dinha sa Santa Maria sa parokya ni Santo Niño dinha sa Tangub City. Busa salamat ni Father Edgar Canama o ginguman usab salamat sa presensya sa LGU. O karong adlaw mausab ang magsugod usab ang among CBCP, ang meeting sa mga kahugpungan sa kaobispuhan sa Pilipinas. Magsugod kini hangtod sa karong adlaw 19 unya matapos kini sa pizza 26. Pero maningkamot ako pauli sa pizza 26 kay nig pizza 27 mauman ang opening ceremony sa ato nga ika 75 ka tuig isip lokal nga simbahan. Busa akong awhagon, akong dasigon ang mga Katoliko nga mo apil sa prosesyon gikan sa Kuta Shrine nya padulong didto sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Ako ta kamong dasigon usab nga kun kadtong nakadungog nining akong Sibya sa pamalandong kun kamo wala makasimba kagahapon moadto kita sa Kuta Shrine, modagkot kita kandila, mohapit kita ni Mama Mary, mo istorya kita sa atong mga kalipay ug kaguol, sa atong mga kalisod kaya ako sayod ang mahal nga Birhen Maria ang atong inahan sa kanunay mamati gayud kanato ug iyang dadon ang atong mga intensyon ngadto sa tiilan sa iyang anak nga mao ang manluluwas. Wala tay laing manluluwas, wala tay lain nga muhatag og kaluwasan, mao lamang si Hesus. Si Mama Mary instrumento lamang aron mao mudala, dili gayud siya Ginoo, siya inahan sa Dios nga mo'y mudala sa ato nga mga intensyon ngadto sa iyang anak nga si Hesukristo. Si Hesus ang matuod nga Dios ug matuod nga tawo mao ang muhatag sa ato nga gipangayo. Si Mama Mary usa lamang ka instrumento aron iyang madala ngadto sa tiilan sa iyang anak ang ato nga mga gikinahanglan. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon kita nga mag-inampuay, padayon kita nga mupanaw uban kang Mama Mary, magampo kita sa Santos nga Rosaryo. Ako diayng pasalamatan si Father Jason Panagiton nga naningkamot gayud nga maanindot pa gayud ang atong Kuta Shrine. Daghan duna siya'y kining pamalandong, dili kini kompetensya sa magsimba, pamalandong kini mubo lang nga nasulat din sa fiat. Kung doon na kay panahon, adto ka sa Kuta Shrine, pangitaa si Sister Marichu o pangayo sa gitawag og fiat, F-I-A-T, fiat, o pagpo-pronounce na og fiat, o naa din na ang adlaw-adlaw nga pamalandong o ginaot nga ikaw mubasa niini. Usbon ko, mag-inampuay kita, kayang pag-ampo, mao may atong kusog, nga muhatag ka nato ugahom, aron kita mupadayon sa atong panaw, padulong sa gingarian sa Dios. Salamat, mayong adlaw na tong tanan, o ginaot, nga kita sa kanunay panalanginan sa Ginoo. Sa ngalan samahan sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.